Matagkuyog natong duha, labing kayo ug sweet kaayo ta. Nakahinumdum ka pa ba sa imong gipang storya, nga ikaw raw ako sa usag-usa? Ug kadtong adlaw nga nagtuo ko nga kadi ka mausap, pero unsa naman ang imong gipang storya? Imo ra di ay kong gibuan. Pagpuyora gyud, pagpuyora gyud, kay di ko gusto nga pasakitan ka niya. Pagpuyora gyud, pagpuyora gyud, kay di ko gusto nga maghila ka niya. Mga adlaw nga ako maginusara, dili kalikayang mahinumduman. Maong pugso na lang ang akong kaugalingon, nga malingaw ug unsay buhaton. Ug bisan sakit ako lang ang tuson, kaya nga akong gugma di gyud masukot. Pagpuyora gyud, pagpuyora gyud, kay di ko gusto nga pasakitan ka niya. Pagpuyora gyud, pagpuyora gyud, kay di ko gusto nga maghila ka niya. Sa imong pagbiya, sa imong pagbiya, maghuwat na lang, huwat na lang. Gihapon ko nimo, kay di ko gusto nga mawala ka. Pagpuyora gyud, pagpuyora gyud, kay di ko gusto nga pasakitan ka niya. Pagpuyora gyud, pagpuyora gyud, kay di ko gusto nga maghila
kaniya. Tutay merka, tutay merka. Dugay ra di ay ko nimong gibuang. Tutay merka, tutay merka. Pastilan di ay